baho sa adlawng igpapahulay puuhon gayod. Buhatan ninyo ang inyong mga buluhaton sulod sa 6 ka adlaw apan ang ikapito adlaw sa pahulay og kini balaan. Gigahin kini alang kanako. Patyon ang magtrabaho ni anang adlawa. Kinahanglan tamdon sa katawhan sa Israel ang adlaw nga igpapahulay kay kini usa man ka kasabutan nga dayon. Usa kini ka walay katapusan nga ilhanan tali kanako ug sa katawhan sa Israel. Kay ako ang Ginoo maoy naghimo sa langit ug sa yuta. Sulod sa 6 ka adlaw ug sa ikapito nga adlaw mipahulay ako og nakapahulay gayon.